Nang ma-inlove ako sa'yo, kala ko'y pag-ibig mo ay tunay. Hey guys, what's up? It's Angela. Welcome back to my channel. For today's video, we're gonna be reacting to some JEJE pics na no? And then, yes, Jejemon ko. Inaamin ko po. Siguro ako ang pinaka-Jejemon sa tanang Jejemon. As in like, nag-agi ko sa kanang pFous, GMGM, kanang edit-edit nga daghang kayog stickers, text, ug kanang grabe kay makabutag filter, nag-agi ko ana di magool. As in, di jud badaoy. Phase 1 sa akong JEJE days, no, kay syempre, magsugod yun na siya sa Friendster. Syempre, ang Friendster, mao na siya ang mga days nga padaghanay og testimonial, mag-flood pa, maka-view ka og mga kisa ni visit sa imong profile, kanang shoutout/status, nga kanang grabe ka drama, uy, fix me I'm broken, ganun. Maupod na mga adlaw nga feeling web designer kayo ang kanya ka naman, naka-realize ko ba nga, may gani, wala na. As dili na ko makakita atong Friendster na ako, thank God. Basta naka-realize ko nga kanang karon nga naka-learn ko something about kanang web designing. Nakain ko mag, oh my gosh, so easy man to. Uy, nga naman feeling pro naman kayo ko. Pero in fairness, no, tungkol sa Friendster, kay dito ko nakaingon nga, oh, I wanna be a web designer. Ganahan ko kanang moto ni take up ko og ICT. Friendster, palaysyuhay jud na og layout. Panindot tayo og cursor, palaysyuhay og header, pabunggahay og kanang playlist, kanang mga, your voice is the soundtrack of my summer. Nang ma-inlove ako sa'yo, kala ko'y pag-ibig mo ay tunay. Sa puso ko'y nag-iisa. Ay, same ra ba na? Kahit merong iba. O ganang, nung una kang makilala, bigla na. O ganang, it's a mo kakarani. O ganun sa pato eh. That girl is so dangerous. That girl is so that girl. O syempre ako pinaka-favorite. Yung ka na magma-maoy days. Ay, di ba siya maoy ka na in love ka na. Baby, I love you and I'll never let you go. But if I have to, boy, I think that you should know. Alas ko na bitaw eh. Alas 3 na padong na alas 4 sa buntag sa morg. Akong tingog kay morg padung na kadukaon. So, please bear with me. So, balik sa atong pagka-Jejemon. So, katong Friendster days, kasagaran kay pZap ang editor o picnic. Pero in fairness po, no, kaya wako nakagamit ng pZap, pZap, whatever. Og syempre, photo bucket, di mag-goal, photo bucket. Ang ako dyan ko ano kay photo bucket og picnic, mao dyan na akong best friends sa kanang editing. Og syempre, di na to makalimtan ang atong mga screen name. Yours truly, Lil Miss INCHIX. Minsan, Lil Gel. Kaluod. Naputoy time nga murag nauso ang i-translate nimo imong name to Chinese, Japanese, whatever. And then ako gitry og translate akong name to Chinese. Yang Kiao Hui. Di ko sure if once mo dyan na siya ang pronounce, but Yang Kiao Hui. Gigamit dyan na ako mga pila ka kuan oy katuig. Since ang kanang phase 1 nauso ang kato layout so nag-try ko og kanang website. So ni-try ko og Webly. So dito nakakuan kog mga corner good siya kanang drag and drop, nanay elements ganern. Igor ka gym good yung feeling web designer nas anti oy grabe di mada. Dito ako mga pictures malala gito akong pictures oy. Salamat na lang gid sa Ginoo nga kanang na-delete na to siya. Thank God. Syempre multiply pod usap pod to sa kuan pero okay ko gagamit sa multiply. Ato na lang kanang visualize akong pagka-Jejemon sa una. If nagtan-aw mo sa akong videos, naka-catch up mo atong ana based on a true story jud na siya. Tig-ana jud ko. Mao jud na akong kuan. Uso man lang na ulzang-ulzang. Kaya nataas kay ko. Di mada. Napag ko yung usa ka picture ato pero again na-delete na to siya. Palabanay man na og bangs, full bangs or kana kakuan ka ng ana nga side bangs nga baga nga murag plus ana po ng buhok ka ng scenery nga murag emo nga wala kasabot. Pero nag-agi sa jud full bangs and katong ana nga side bangs nya murag nagpa-layer kog kuan nga para maitis-tis. Ew! Nagunahon na ako ba? Masay trip na ako. Uy, dami kong time, no? So, ang phase 2, syempre, naanay, Facebook. So, maato siya. Medyo na-improve ang akong pagka-Jejemon. So, from text, kanang caps lock to, kanang small letters, kanang anak ba? Kanang mga, busy ba? Kanang may anak nga text. Kaya ni-improve na siya. Nga, small letters sila, tanan, no? And then, makahilak ko mag-imagine. Pero, naa siya kanang dot space, niya diha na ang text. Dagang gihap mo kag arte, pero ni-improve
improve. Pero padung na siya normal, ganun. Dili na complicated tong mga panahon na. Padung na ko normal nga tao ato. Pero, usa to sa pinaka GGSS na ko nga era. Katong bag-o pa ang Facebook. I think 2010, 2011 nga na. Dili man siya pareha kalala sa akong Friendster days. Pero, makaingon gihapon ko nga malala gihapon siya compared karon. Improving akong editing. Nagkaton-katon ako ato og Photoshop. I think mag-start na tag-react sa akong pictures, no? Wa ko malipay ani nga video. Actually, ang kani akong Facebook karon, pila na niya ako siya nga account. Ikatulo siguro niya ako ang account, pero muna na siya akong pinaka-main account. Katong mga very malala pictures, I think wala na to siya nako na save dire, pero malala gihapon. Basta, malala gyud oy. Wait lang ha. Naapa man siya daghan. I think nagsugod yun ni siya 2010. So, ang naana ko dire, wala ko screen cap. Wait lang. Wala ko pang screen record, pero sige na lang, di mag-uol. First album, wala nilabot kay featured channels na siya. So, first album kay Nanganhiman Silas Amo. Malala, ay dili na, okay lang, caps lock man. Mangita kong pinakamalala dire nga picture na ko. Malala, mantanan, ay, di mada. Okay, so ang kani siya, no, ang ganap ani, ako butang lang sa kilid ang picture. So, nangadto lagi sila, first year high school, sila akong best friend, si Nicole og si Chai. Sabi ko sa inyo, full bang si Ante. Sa una, dili ko kibaw mong smile. I think, nag-edit na ko ani sa kuan, photoscape. Usahay akong smile, jud kay biDju ko kibaw mong smile, oy. Kasi pinaglalaban sa akong smile diha. Mura mo kog bao. Hantod karon uso man gihapon ang mirror selfie. Uso pod siya sa una, masking naay flash mirror selfie gihapon. Malag hugaw, grabe ka hugaw ang samin. Mirror selfie gihapon si Ante. Kuan nako jud ang bubble face. Usa tawag anak na mo ana ba? Ako jud na siya ang signature pose as a judger. Kani nga era, Angela na akong name. Dili na siya Little Miss INCHIX or Young Kiel Hi. Pinis cute ko diri. Innocente ko na. So second album, Laag. Oy, naami sa Ayala. Unin ka ng mga panahon ba nga kanang balagway kwarta, balag 100 mong kwarta ba sa makalaag lang kag Ayala. Then, makdo lang ganun. So, suroy lang ka. Full bangs, gyapon si Ante. And then, ako sa balay sa akong miga. Yan, sabi sa'yo na-adjust something sa akong baba nga. Di siya makilis. Bakit ka narn? Oy, syempre, di mag-on. Nag-jijimon pa ka kung wala kay Pogi Pose. Violet pa kay kog ko. Ay, nag-violet ko diha. Nag-violet pag koron. And then, kani siya. First year gihapon ko, school. Daghang kay kog pictures, oy. As in, magdala ko usahay o digital cam sa eskwelahan. And akong phone ato kay, kalimot ko unsa, basta Nokia to siya. And then, nana siya cam. Maka-selfie na si Ante. Gigi mo na sinasabi ko siya talaga sa inyo Kaya ganito ako magsalita kasi dati ganito din ako mag-smile sa pictures. Pero medyo na magsaka akong kilay. I remember, uso kayo ni siya nga glasses sa una kay, I think ang nagpauso ani kay si Justin Bieber. Siyempre, naaray tag si Quinta des kilid-kilid. Malita, oy. What the fuck? Sorry ninyo, no? Nicole og Chai, kaya murag maamong jud mo ani nga video. Ako na lang i-blur inyong mga naong para ako rin mauwawan ani nga video. Anong drama to din? Ito, sa PE, dami saming time sa PE nga magdrama. Nakakaiyak. Next album kay With My Sister, and then mangdamay ko sa akong ate. Wala kang pake kung madadamay ka, char lang. Uso man ang kanang heart-heart karon kay ana man. Sa una, di mag-uol. Heart ni siya or diamond? Mura ba siya ganun na mga tongkaan picture nga. Heart ko niya. I circle you. Kani mo ni akong mga GGSS moments. Daghan siya kay go pictures sa usa ka album. Unsa ka GGSS si Ante. Panakot sa daga. Ingan ni sad ko mo smile. Okay naman. Wala man ko nakitan sa kong self ani. What's with that? Mao ni siya akong face to sa pagka-Gigimon, and then syempre uso sa una ang kanang headband. Nangita jud ko ana sa Watsons, no, kay mo lagi uso. Baho chick ba. Balik lagi ni akong sanina ay. Usa ray sanina na ako sa una. Pang malakas ang dila. Jejemon. Bakit ganon? Anong trip ko? Anong meron sa panguso ni Ante? Hilig kay ko go float sa una kay maura ako ma-afford. Squaa. Kani siya, nagkat-on ako o Photoshop. I'm a butterfly, babe. Mauni akong studio sa una. Diha, kusugay ko mag-picture-picture diha lapit sa akong drawer. Nagipapink dyan na ako akong wall. In fairness, nalingaw ba akong edit ani? Feel kay na akong ani. Cute man ko, masking mura ko buang siya. Ang title pa sa album, I'm Not Your Average Girl.
Naagapoy ko picture with my sister and yes, kami dyan na duha. Wala ko kasabot nga no. Nagabutang nako og watermark sa akong pictures kay lagi abi nako unsay trip ninyo. Mo na watermark if like photographer ka ganun. Same mi og shorts ni ate kay lagi twinning and then same mi og top nga gisulod nga white top. Pero what's with the nisak day nga imog-imog gloves day nganong imong gipakita ang imong cellphone nga ang wallpaper kay pang JEJE mon anong nahit-hit mo te so again no mo siya akong era nga very GGSS kusog kaayo mag picture like gusto na siya nga post oy pero in fairness so gwapa ko diri cute na ko diri nga kuan may ipaglalaban na si auntie pero in fairness ko makeup diri no cute ko mo na siya ang photoscape nga kanang uso gani mag-overlay o picture like bokeh. Nasad si auntie sa yung nisaks. I know I'm naughty and Santa don't like it. Angeladymorales. Kylie Jenner, stop shaking. Oh my god. I remember. Kadaghan ba din akong photo editor gigamit. So, kani siya nga photo editor kay, I think on Shushu. XIU. Pwede ma-edit na ako mata nga murag na contact lens. And then, dili ko Korean fan ani or Japanese or Chinese or whatever. Pero, mauman ang uso sa una. Duck face, peace, and then roast me. Nag-agi sa diante og bonnet. Oy, nausap po ang bonnet. Palit din ako sa artwork. Mahal po. Oy, fairness, cute ko diri. One of my favorite nga akong na-edit. Cute kaayo ko day. Mukhang tao na talaga ako dito. If naay camera 360 pag amot ka na sa ato, ang katong shushu, pwede sad makakinis sa face. So, I did that. Ako na yung giko na akong mata nga pero medyo mudak ko. Gusto ko lang i-share. Diba dahil kag-deal with Angela? Hey, it's Angela. Unsa man akong watermark ani ay. So ni-evolve akong editing and style. Mo na siya ang phase 2.2. Wala na ko internet oy, di na siya mo load. So mao na siya. Lingaw lang siya nga reacting to my JEJE pics. So if you guys want me to react sa akong phase 2.2, Facebook gihapon na siya pero daghan na siya og kanang feeling model nga pose. Ako mga outfit na ganun. Pero tsaka good akong outfit ato profile na ako more fashionista kay ko feeling blogger kay ko sa una. Ang mas screenshot unya i-post sa Twitter or sa Facebook or sa asa kay di magka-love life. I swear. Subukan nyo lang i-post. Dito lang yan. Sa YouTube lang yan ha. Huwag na sa Twitter. So that's it for today's video. I hope you guys enjoyed it. If you did, please don't forget to give this a thumbs up. Subscribe to my channel if wala pa mo ka-subscribe. Turn on the notification bell para ma-update ka whenever I post new videos. Comment down below if you guys want part 2 to JEJE pics. I got you guys. Follow me on my social medias, everything at angeladymorales X, and I'll see you guys on my next video. And always remember that it's okay not to be perfect. Bye bye.